and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Kanindot pamation nga iya kong gikukos kaniha paingod din sa kong lawak. Oh, ka-gentleman kit niya. Giuna-una pa kit niya nga dili ma-disturb ang akong katug. Oh my God, Andy. Sa imong gibuhat, mas misamot pa hinunang akong gibati pa rin imo. Karon nakasiguro na ko. Dili ni infatuation lang ang akong gibati. In love na kit ko nimo, Andy. Pero how can I make you fall for me? Gusto kong magustuhan sab ko nimo. Gusto kong tanawon ko nimo sama sa imong pagtanaw ni Aping. Gusto kong ako lang ang imong tutukan ug sama sa imong pagtutok niya. Ako lang, Andy. Di ana imong kapilo. Nakaluto na sad kog buwad para nimo. Nasa itlog nga malasaw. O saan nang itlog diha? Malasaw nga itlog lo. Ala mga pinalang ko day. Kaya wato na ko. Naunsa bang wa magkunin mo pukawa, uy. Nauntuhan mahinoon ko bangon. Gipukaw manggod ta ka lo. Igo ra bang kami agumod. Ay, ini kay pasok. Sakto na na uy. Bugnaw na manggod na. Ay, lain na gining tiguan ta. Bugat ng lawas, tiguang. Ingon ka kay kabaw ray matigawang. Apil man sa daing tao, uy. Si Lolo baya. Nahala. Adila ko magtukay ato na ko. Musamot kong kalangan ko magtabi pa ta. Sige lo. Amping ha. Di mo lang Amping. kaugasa ha, Abigail. O lagi lo. Ipuso ko na nagbalik ng pagkawin. O man sa ko'y kanang mukawin. Hugasan sa rin akong kahang akong gigamit kanina og prito sa itlog ug buwad. Ug kuhaon na ako ang labanan. Anda mo na ko daan aron makapanlaban ako human ko makalimpyo sa bahay. May miagi sa pultahan. Nibalik kas lulo? Mga nalaki na. Kaya nagdali-dali magmaayo. May nakalimtan na. Ang yawi na sa tingali. Si Lolo, na tiguwang na gitinuod. Oh, Kinsey. Abay. Andy, abi na kong si Lolo ang nibalik. Buhiin ako. Ay, nasa. Pasagdis akong bugakos ni mo gikan sila. Paho kong buwad, uy. Bisan man imaho pa kang hipon o ginamos. Ganahan pag-ipon kong mustimot sa mong baho. Wala ka masako na ako. Makalimot ako. Kalit mo ka ni Bia gahapon. May uban pa kita nila ni Lolo nga. Wa manangit na ako. Anya, wa pa kita mo pa uli gabi eh. Abi na ko. Sorry nga, wa ko makapanangit. Abi, masabod na ko nga makapauli alam dayon sa Lolo. Pero gibiyaan mo kong lulugod. Kaya nakatuko. Bantabi na sa Lolo ni mo na ko. Hoy, ako ng Lolo ha. Mao gani yung Lolo. Pero gibiyaan ako dito. Mao nga sibat sa kog sayo dito eh. Ang katabang nang akong ipananghiran kay ganahan akong makakita nimo. Wa sa ko mahiluna. Naguna-una nga tingali nasuko sa kanako. Wa, uy. Happy birthday. Human na gani, gahapon. To be continue kay mibiya mo ko. Mupauli na ko sa amo ka dito ha. Mo-report ko sa akong nanay. Unya, maligo. O pagkahuman, malakaw ta. Asa man ta? Basta. Hi, Lola. Good
Good morning, Apo. Si Andy? Wa pa ba siya mamata? Ako na aton sa room, Lola, ha? Aron magdungan tag pangaon. Ay, no need. Wa na siya sayang lawak. Ha? Hain man day siya. Ngano man siya din sa kananan. Sayo siyang mibiya. Ang katabang na ang iyang gipananghiran kay natuog pa kuno ta. Mao ba? Unsay naa sa imong tamis nga pahiyom iya. Lola, iya kong giel sa gabi ipaingon sa kong room sa pagtuungan nakatuog na ko. Alsa lang, Apo, ha? Diha lang una kutob. Dili ko gusto makabalita pa og lahi. Oh no, Lola. Wa. Hapit lang. What? Hapit lang ko makakiss niya diyang gibutang ko niya sa bed. O, wala ko mabuhida yun niyang liog. Nadama siya siyang pagbutang nako. Oh my God, Dana. I think masakit ko sa kasing-kasing ning kanunay ni mong pagpakulba nako, ha? Lola! Ayo! Ayo! Abay! Naka diha! Abigail! Napa ka diha? Ay, salbakuta. Huwag yan magtubag eh. Saman, wasab siya dinis ila? O niya, si Abay Andy wasad sa ila. Hain kang duha ay. Nag-uban mo gito ba? Ina nila eh. Biyaan man ko sige. Makalagin eh. Ma-out of place na ko. Okay, nag-uyam lang do. Mag-date-date naman sila. Sila lang. Ha. Ngita lang sugog akong lingaw, be. Wa man ka mo ingon na ani dito sa dagat. Nga naman kung nahibaw ka. Magtupi sa ko. Kasi nag-ingon nga musugot ko. May mananggitsad ko. Thank you, Abaya. Nahibaw gid ka nga ganahan, gid kay kong dagat. Ali, maghimo tayo bisan ka. So, dinhilang una nato ibuon ang labing una natong kastilyo. Pero isa na ko nimo. Sabi ko kami kasi, tukuro na nako ang atong palasyo. Mao nga, magsinaari ta. Paabuto na to ang usag-usa. Palasyo, Gyoy? Oo. Aron kapuy-an sa duha na to kadusina nga mayo. Unsa? Uy, grabe. Kasi pagtuon mo na ako. Baboy? Dili. Paanakan ra. Paanakan? Paanakan, ha? Paanakan? Ay, kabalakan. Tabang nanti kang muutong aron di ka makalasa. Hindi ko, uy. Duha na kabuok ang akong gusto nga anak. Oh, kung may ano, Duha? nugo na nga itong liwat. Anugo na nga itong lahi kung duha ra. Daghan na ako. Labing siguro, mga gwapo-gwapa ang itong mga ano. Liwat na to. Sure ka? Naman. Ako pa. Saban, gusto ka mag-advance tagimo? Huy! Atong tanawin ko ni. Nagsulti mo gusto no. Human sa siyam ka buwan. Adi ay, advance di ay. Sabi, Advance! Advance! Sige, advance ba ka? Uy, ako gilit agay. Advance ba ka? Mo na yung angay ni mo. Da. Di ay isa da. Tubangan ako glami ang imong sakit, be. Karoon ka. Bayad ka kiss. Sige. Pinit ka. Sige, Sugi mo man. Unsa? Dili ko. Wala ka. Dili ko. Hoy, hoy! Asa ka? Balik na rin, Abigail! So, this is really is it. Mo na ba kini ang part na we will separate our ways? Yes.
You hate me? Yes, I hate you. I hate you for making me feel like this. I hate you kay bisan gamay. Wa ko'y nakita nga kawili diha ni mo nako. And I hate you. Kay bisan pa man ana. I still like you. Well, what can I say? Should I thank you? Na-check you ka, no? Thank you. Thank you, Sab. First time nga may bati ko gini. Nang... Ginawa ko makasabot. Bago ning mga pagbati alang na ako. All I know is, dili ako gusto mabuwag pa niyo. Pero dili mahimo. Huwag nahibaw kay ginana. I know. So, goodbye. No goodbyes, please. Just farewell. Farewell then. Phoebe. Magbuwag na tagdaan o niya. Kisra. Kisra's agtang imong buhatin. Come here. Kanang imong kiss ang akong gimingawan og maayo. Check ka cute. You're a good kisser. Dili pala ni mo kuha ng akong number? No? Okay, fine. Can I have your number instead? No. Let's check it ka, no? Pero, okay, sige. Let's just let fate decide. Buhi ang takasaway kapin nga kabubutan ka ron. Pero sa gayon nga magkita kita pag-usap. No matter when and where. Ni anang higayon na. Never tanayog kang buhi and pa, Jeric. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!